Ako'y nakita nga comments gikan ni Ernesto de Lima Sansis. Atong tagaan siya o kanang reaction or explanation, guys. Ingon pa niya, Pastor, walay simbahan nga luwas na. Ato pa niya, Pastor, walay simbahan nga luwas na. Ayaw pagpatakag diha sa imong wali kay ang simbahan nga luwas na dili na makasala. Pag-usabog ang katawhan, ang tinuod nga simbahan na ningkamot pa karon paag-angkon o kaluwasan, mao nga pag nagkinahanglan pa og paghinulsol ang katawhan aron makaangkon sa kaluwasan. So, imong makita diha nga iyang ingon nga wala pa kuno'y simbahan lagi kuno nga makaluwas. Sipyat ka. Ang term nga imong gigamit sipyat ka doy, kay kana magong imuhang pundok, relihiyon man na. Ang point unta nimo, ang imong ingon nga wala pa'y relihiyon karon nga maluwas. Okay? So tinuod na, kanang imuhang grupo, dili na siya simbahan, kundili relihiyon na. Gikan sa Griego nga pinulungan nga triskeia. Pero ang iglesia nga gitugod ni Kristo o simbahan sa Binisaya, luwas na. Mubalik ang Ginoo adto dalon sa langit kay luwas naman eh. So ikaw kay naaman ka sa relihiyon nga linya, triskeia, wa man ka sa eklesia, mao nang wa gid maluwas ng imong pundok. Pero kung naa ka sa simbahan nga gitugod gyud ni si Kristo magtutukod, luwas ka oy. Unsay mga kamatura ni ana? Matur pa din ni sa Buhat 2:47. Ingon pa din o gidaig nila ang Dios kisay nang daig ang simbahan. Gidaig nila ang Dios o gikaymutan sila sa katawan o sa matag adlaw gidugangan sa Ginoo ang simbahan ug mga tawo nga nangaluwas. So mga tao nga nangaluwas gidugang sa simbahan. Sa ato pa ang simbahan pundok sa mga luwas. No kanang inyo mo diha kay relihiyon man na mao gina nga di gina maluwas. Nga until now karon sige ka og balik-balik sa imong pundok wa gid ka maluwas. Ngano kay dili man na siya simbahan, relihiyon man na wa may kaluwasan sa relihiyon. Ang kaluwasan na sa simbahan nga gitugon ni Kristo, ang kaluwasan diri mao si Kristo. Okay, matud pa nimo nga kana kunong luwas di na makasala, sipyat ka. Ang mga luwas makasala gihapon pero pinasaylo na. Balikon ko. Ang simbahan giluwas na pero makasala siya kanang gitawag natog sala bitaw nga dili intentional kundili accidental sin. Pero ang kaayo diri kay giluwas na sila sa Dios. Ingon ang Episodos 8 kay pinaagi sa pagtuo nangaluwas kamo. Tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kundili hatag sa Dios aron walay bisan usa nga magpasigarbo. So mao na ang gitudlo sa simbahan. So kanang imo guys, kining imo Ernesto de Lima Sansis, dili na siya simbahan, kundi relihiyon na. Maubitaw na nga until now na maas na ka, sige kag fellowship da, sige kag balik-balik sa inyong tigo muwa, gihapon ka maluwas. Ngano man, kay walay kaluwasan diha sa relihiyon. Ang kaluwasan na ni Kristo, o kung ikaw makabaton og Kristo, ari ka idugang sa simbahan. Kay ang simbahan, dili siya makaluwas, pero ang simbahan, pundok sa mga nangaluwas. Okay? Mao na'y prinsipyo sa Bible. Og mao na nga kinahanglan gid ka nga makasabot kay kining imo ra bang comments ibaluan ako wa gid kay kabangkagan sa Biblia dasmagan kag bersikulo di kailangan man kay ang imo puro tradisyon. Okay mana nga paghinulsol dawata si Kristo para maluwas ka nya idugang ka diri sa simbahan nga baptist kay ang baptist mao gini ang simbang gitugon ni Kristo tungod kay diri man si Kristo nagpailalom sa bautismo og gisugdan ni Kristo pagtukod siyang simbahan, pinaagi man sa pagpabautismo og tubig. Ang bautismo dili makaluwas, pero kining bautismo ni Kristo
Usara ginhinungdan ana nga anong nagpabautismo si Kristo para ikaw ug ako makasabot nga ang simbahan nga gitugon niya sa Matthew 16:18 baptist dia ito. Okay, mo nang ang baptist nagtudlog kaluwas ang sigurado og pinaagi ni Kristo. Dili pinaagi sa buhat, dili pinaagi sa tradisyon, dili pinaagi sa paningkamot, paglahutay, pagpabautismo. No! Kay ang kaluwasan sa baptist maura gyud ang pagdawat ni Ginoong Kristo nga iyang bugtong o personal nga man luluwas. Okay, salamat sa pagtanaw og once again to God be the glory. Oh my